Hi guys, let me share you a quick glance of a radiation room shared to me by my sister during her radiation therapy a few months ago. Here we go. Ang lobby, Yeah, room number 413. radiation room. Pwede day ka magagawas. Hindi, hindi ko lang mapit. Peep. Okay. Oh, unsa na sila? Switch sa upat na light bulb. Bulb yan. Alright. Kani para sa... Remote control. Ito yung board na muragahati sa between you ug sa nurse, no? Oh, Okay. Then, ang imuhang sofa. Sofa bed. sofa bed para sa ulang sa nabutang. Kurasan. Dayon, electric fan. Unsa ni siya? Saksakan. Ah, okay. Oh, para sa emergency na mga gamit. Usa ka bed nga ang aircon isa lang, no? Kaning usa murag lamp. Oh, light na siya. Mm. Mura o ganang buwan. Yeah. Ang wall there is a glass. See-through. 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 Sana all. See-through ang wall. Oh, na kay TV gigamit na nimo Oh, nalagay cable. para sa imong laptop or sa Nako na sa internet. ah Yung kamaamo ni Wi-Fi. May Wi-Fi na room. dayon thermos, plato nga inihap. Ang kanay mga toiletries ani imuha ninda or sa ilahan na sa room. Oh, ana. Personal. Itong mga groceries at imuha na tong dala. Oh. Kaya kasabot ka ning nasa wall. Maunay. Instructions. Unsay instruction o unsay mga mahitabo nimo. Okay, pinutos og plastic ang knob. Para inig muhawa na ang ato diha na occupy ng conversation. Kulihan na nila ng plastic. Para di makontaminate ang radiation. Para Panino, sa shower ba ni? Shower? shower. Oh, with hot and cold. So, shower na yapoy. Unsa ni kaning naan dinhi? Kana og tiguang na lingkuranan, malikod sa maglingkod. Nagamit man na nimo. Here's the door para sa laing room. Kani ang mga bottles, mga plastic, dinha puston gihapon ang mga bottles kung maglabog ka puston gihapon og silupin. dili
na. Kana lang mga sugaan. Kana. Mga pagkaon. Murag silyado kayo. Oh, Wash your own plate kay walay laing muhugas. Alright, the toilet. Ang toilet ini primero nga pamihi o primero nga kalibang gikan sa radiation ang flush kan 3 times. 3 times good. As in. Para ang inyong retake nga radiation tubig kaayo mafeel nimo nga wag nay acid nga pag gumutang o reactive acid ani imong kuan sa imong intake. Murag makasunog. Tungod sa tambal nga radiation nga dili mo mahilang. Okay, back to the room. Radiation. Sa tawagan ni? Radiation room, ang kaning board is ani ra taman ang nurse. Okay. Divider. Divider. Between the patient o sa staff. Only ang Intercom. Call or cancel. remote control sa bed. Unsa na siya? Sa intercom, ang tawag nimo kung dili ka sa bakod o nagbibigan gali ka nga wa nagbibigan ka. Mic. Murag mic. Dili ka ang tawag. Okay. Emergency nga call. Oh, na. Kani, ang indicator sa imuhang gibati. Imong nasaya. Oh, unsay level sa imong gibati. From 1 to 10, mag-rate ka. Mayo sad no? Imong dapat imong ulo. Kani mga Philippine, emergency yung mga Philippine nga magtungka ka, imong nasaya. poston gihapon. O or mauna yung pusto sa mga waste food. Onya. Listahan sa imong kapila ka ninyo. Listahan mo rag timeline kung kanus ka nag-ngihi, nalibang. Pusto nun sa imong gadko nga mga butang like mga sinina nga dagkoy man ulo. Candy para after sa imong radiation mag sige kag take para sa imong salivary gland para magulit yung saliva gyapon. Mao ba? Abay na ko pawas luod. Aw, usa na pud na. Sana po na. Ano na pa natin kuan? Naya po yung ilig. Bakit tanan? Ang tea ay hinatag na nila or imuha? Atuan ang saan? Thermos sa hospital ni siya. Oo. Dayon, wall paint. Uy, nay kamera. Naay, Titi Bibi.
Isa lang? Ang CCTV para to sa patient na matrace kung naunsa siya. So na nag-monitor. Oh, Nurse or staff. Kani siya yoga instruction? step. Para while Naka-therapy or naka-isolate, mag-yoga or di ma-board. Tubig! Na kay limit aning tubig, pila imnon? dapat mahulot na ng usa ka litro. Usa ka litro sa usa ka adlaw? Oh, Or more than that, walay limit. more than basta pinaka-ubos na usa ka litro. Oh, asa i-place to dito ang picture. Oh. Ug kani siya Ano ay with ice para ice de gyud. Kung mo request kag ice nila libre. pwede mga tan. Ano tayo? Ano no? Ano tubig? Sila nag-refill ani or nag-refill daan before kani sulod? Na, puno na nadadaan. Wala na i-refill. So mao ra po na ibutangan nimo og kuan. Anha ra pud ka mo kaos og tubig para sa imong pitchel. Oo. Nagyapon ang kuan. Uy, amigas. Ano ibutang ilang kirasyon nga pagkaon. Ang ilang pagkaon kuan nasa plastic. Oo, nasa plastic. Pagsulod sa plastic. Na ikaw na mo transfer sa mga plato. Oo, ako mo transfer sa mga plato. Kumpleto imong kaon buntag to hapon. Pero wala lagi ginadili sa mga pagkaon. Isa unsa lang. Bisa unsap. Kanina sa ubos, kanina mong gitsalipdan sa para sa mani. Butangan na sa